Uli lang tayo. Ha? Uli lang tayo. Wala may kal? Naog ba? May naog na ako eh. Ikaw lang lakaw na. Daan mo ko god. 2 kilos rin mo ko. Sakay ubang na ni ko kay na yung motor niya. Palagaw na noon ko. Da, ano ka kasadang bibilim? Da, murag kasadang bibilim doon no. Masan to. Ay si Kwan ya. Mo sig reklamo mo lang i-try focus sa drive. Oh. Pag mo tag imong dando nga kanang nindot pag sige reklamo dia. Tama ka. Balik sa Daryl. Kung nagabalhabal pa ni. Nani ba agi. Yay. 20 ra plite ko. Go naman. Yay. Tabo 20. Da, G's na lang ikabot eh. Kaya sige reklamo na eh. G's na plite na ko. Hammer ba kanang ano dire? Lah. Saan? Hammer katungguan ba para ibot lansang. Lah. Hindi pa na maudo. Kita ang kanan sa Pasig Torres ba? Lah. Hindi sila ka dai. Na. Klaro lang tumoy mo na na. Wah, bigi kali gabot. Ganda naman deh. Loh, pagkapinan lagi. Pagkapinan deh. Wow, taka ya. Cot. Oke, mo. Gangguan. Nah, kita. Siki binuang. Sige binuang. Oh, gawas ya, Nox. Siki binuang. Oh. Ah. Oke na mo, ako di ko okay. Sige. Oh, gangguan. Gata pinundoy. Berada junior. Kak. Nama? Suka nama? Muka ang pako. Nah. Kau daghan kay so udah bigay panghingilin man ang pagbalakton ko nimo busog ko. Pag kung palayasan ngay ko nimo, pwede na ko sunod adlaw pag uli. Busog man ko. Mahawatan yung mga ga. Magaya kay ang sudan nga be eh. Aman nang sudan balik karon. Ay busog no. Kay paet yung daghan ta sa babae ba. Daghan kami nagpuyo dire, daghan kami sobra ikabuntag. Ako lang ako. Nakanon. Nawa mga ikaw. Hindi makademo ang. Pero binalaki ka tayo, wag mo kahima na. Ay, nagamit tayo ha. Mamaya na ganaw. Tundugan na kayo. Ako na ngayon. Pag makalugar ko. Bila ka mong rice cooker mga gano. Kahit pag kita rice cooker madukutan. Yung daw ko mga ga kay kasi magtawag sa mga magtanod ba? Ba? May mutas yung tanan niya, no? Another day, another life, another blessing na sad karon. Kuan na may kami pundok-pundok dira sa ako mga igagaw dira sa bungtod no sa Igbaw kay. Ano ron, anniversary ron sa among grupo dira no. Nya karon tabang sa ko diri ka mama kay. So ko daw ni panghingilin kay ako na koy trabaho, sige ako na ko glakaw, ako na koy trabaho nya. Masa kay bawo nga akong lakon, magtrabaho kay bungod sa akong lakon. Trabaho sa diri mga. Putos na tama? More mutabang nga sigda. Ito? Okay. Wala ibinisgado na. So gusto mo order og man niya sa inyo mga ga, namit natin salted peanut to. Dahang gigahos. Og kuan day. Kasay ganahan mo sponsor og sealer da. Ay, paet na mo sealer ay. Oh. Kana na mong sealer, mano-mano lang sa ni. So og na mo sealer diha nga unay gamit sa inyo ha, kami willing mi mo gamit. Maho masunog. Init kina. Ada ni bisitahon dire sila sa mong tambiyanan. Ug nanabas la dire, nanay nakalangas. Na libo na kay mong tambiyanan mga gaw. Tay. Wala sagbot. Oy! Gaya luto ay. Hi Abi. Ang mo ging kuan dito Ting mo mama motor ting. Ha? Hato mama motor da sa Kinalan Junior ba? Mo ko motor. Hi Abi. Bangungot ra. Spasi na ninyo kay gutom na kay ko eh. Para pinod to ba? Gaga. Anoy. Cha. Celebrate oh. Birthday ni mo? Birthday ni mo ron? Akan Jason. Oh.
Para ka Jason. Imo na nataran kami mo limpyo. Bitaw, maglimpyo man ang anniversary. Oy. Square din mo sa Oo nga. eternity ba? Humanity sunod na. Oh. Kami mo kay. Ano rin mo nga? Igagaway ro ni. Wala makainom ka. Palitan mi impe, mo hawan mi. Ah, be. Impe usa hawan mi. Be. Ay ayaw. Sigurista gini mo. Tanga lang. Tanga ba? Sukot ra nang mira nang mira magha. Butan na. Ha? Ya merge kung nagtanaw ka na ya merge. Pero wala. Kasi ati sila may daan gusto ka impe o gusto ka Jamaica kaya ako nilimpiwan iyang nataran. Nang wa mga standby ang among tambayanan mura lang uma. Panua. Murag sags koko ko. Je. Nagantoy. Anoy? Palit magmakaon ka nga anniversary na to ron. Ha? Nangilag sila sa bulo pagkani ko. Inan sila nga di pa. Ado ko bulo sa bulo. Mo din palit kag makaon nimo ha day. Nay food trip ta dito no. Gila di kanila. Sila gila si mo. Sila si. Lain na po nila. Gila di kanila day. Balik ta dito. Ato lang kasaban ha. Ha? Balik ta dito kung makatod ka nanay ha. Hinda pud mama nimo. Ha? Diyan day ka day. Kero day buhay ron day. Sakto kayo no food trip no. Mga bulo no. Inan sila nga di. Din ada ko bulo. Yawa di kanila dito day. Buna po na nila. Ato to kasaban sila ron. Ina ba? Teka lang. Bigaya pa naman eh. Init eh. Kumang. Ina. Nay dugaya pa naman eh. Init kayo. Kapoy paabot. Ina ba? Sige. Ay? Ina ba? Dili ka ng soko. Dili ka ng soko. Nay, kaya pa ni mo na eh. Init kayo. Jadi ha. Ha? Naam na putros. Putros. Kailangan lang pala po. Ikaw na bahala din. Ako na isalig si mga pinto sa. Garaw. Yes. Sige. Nama. Ay ma. Babay nay. Ano yun? Bye-bye. Nanti lang yun. Gi. Kumot gamay. Kumot. Gi. Gi yun. Ilan ta nang ipasiminto ka no? Ano ta kay kag-driver na kay siminto na no? Ay, ngigag driver ay. Mayam drive no. Ayaw. Hoy. Oh. Kau kasabaan mo gaga ha? Imo ko nung gingnan din na siya bulo. Ang litro ga. Kau kasabaan ako ni? Kasabaan ako ni ga? Ha? Di ka mluyo yan siya. Para na kong makaon gay kay. Pinakon nila membro. Grabe nung taong gay. Sumuga na gino. Da, ako nang mulalan jaw. Mulalan ko. Mulalan ako ha. Kabawas ka? Ay, ino magaro ko ga. Inom. Ino magkogron. Bulo ka, bulo. Isugag fighter oh. Kasi may masisog sa inyo. Ikaw, imong fighter. Ha? Lah. Suga. Fighter eh. Wag masisog pa kasi mong fighter. Kaundis. Karon ta mga ga. So, usibilitan niya. Trabaho ta karon, nata may trabaho ni Sir Pacomio no kaya. Kuan man, na-move man ang opening sa kuano? Pasko sa Bogo no, balhin siya pizza 15, idungan lang siya sa kuan Misa de Gallo. Karon, pahuway ron ako nya. Timing kayo kay celebrate mo na mo sa amuang kuan re. Anniversary sa Bolo Group. Sa mo dre may gagaw na mo dre sa amuang kuan. Compound. So, bisag ting trabaho nila. Sila ba? Trabaho sila. Ako dire. Relax sa mga gagyantoy kay ting pahuway maro na to, di ba ga? Unya namin mo balik og lihog og maluto na. Paspasan ninyo, boys. Di ba ga? No. Goes kayo. No? Mana uli anak ka, wala kan load. Tana pagkaus na kay. Mana dito sungugon kay para kuan be asa. Ikaw kagdara lang balde ikaw kay samo kay buhok. Ayaw. Ha? Mana luto na, puno na bi. Gutom na giguga kay luto man akong kuan. Bi. Sila ka buo kay mangutang to Ay. lista na to sa nga ni Kinit. Hoy. Harida. Hey. Hi da. Hey. Karang. Naligi ka. Ini pas bani-bani. Oh. Pre.
Batiag na ni mo kanang. Karang! Ano siya? Ah! Wala oy. Ay kadoy. Ano bata yun? Ako na sa di ka nagugos? Kara! Hi! Sili. Silang nun katawar mo koy! Wah, dito story ay! Patay daog ay, patay daog! Piskuha, taa oy! Kay na ay oh. Sana naman may tuwahon oy! Jol, kasi tuwahon tani! Pupisko kayo? Ito naman! Maram kag nas Korea noon nga, lungsib-lungsib ka. Limot, gano'n oy! Di, bahog din do kay mamaman mo. Kaon yun! Ang ano nyo mga, nahi ko ano, ginabot sa manok. Bolo Group of Companies. Dara mong chip ko ka na eh. Kana. Sana naman, mura lang, wahilante. Arianin ninyo, ilaw-ilawas na eh. Pila palit. Di ko na oh. Mukbang da. Lah, mukbang oh. Aga, chip cook sa medre, chip cook. Kita sa tigluto dire no. Sa kanay halang-halang oh. Mo ni kuan manok gibutaw, sili gibutangan gamay manok. Nawala ka. Ako lang. Teh, samad ka na. Di mo sa nanam ko magabi. Alitson no pag ginatuman na to. Bali-bali, ha? Lechon, pohon. Pohon nga mo anniversary, ug nanami kwarta. Pohon may lawas, basta na lang may kwarta. Maglechon mi. Basta mo subscribe na mo Oh, tanan. manok, lechon manok. So, before di ko malimot mga gano, na ko gusto isulti sa inyo ano. Happy Sunday lechon tanan di araw no, adlong Domingo, December 12 na no. So, ninundom ni ko sa gisulti sa pare no, pag last na mong panimba no nga. Kaan ko no, dapat pagtuman sa sugo nga walay kondisyon no. Daghan magkasi sa sugo mga gano, ako lang ni siya nga kuan nga taglasi sa sugo, naisugo sa ginikanan, naisugo sa imong gusto, naisugo sa barkada, nasa isugo sa kuano og ikaw Kristiyanos ka, nasa natay 10 commandments no na dapat usundon o sana ang kuan pagpanimba sa adlong Domingo no, pero alam niyo yung ano kami karon di mi katuma na kay naman may kuan dire gibuhat, pero namdi na yung mga kakulian no, hindi natin malikayan. So huwag nyo kaming tularan mga gano. So tara na dire magkuhan sa mi dire mag-celebrate sa mi sa mga anniversary no, mag-chill sa mi dire nya. Nawat ko mga nga kung unsam kay sugo sa inyo ha ano nga gisugo sa inyo ha, dapat ato na siyang tumano no, sa gipasama sa gingon sa pare no. Pag sugo sa sugo nga walay condition, so naman siya condition no, wala dapat ato na siyang tumanon nga gaan sa ato ang buot o gaan sa tangdugan, di ba Jol? Pare ana oh. Karon gisugo kani sugo rin sa mo ang gusto nga mag-celebrate mi dire, so dapat buhaton ni namo nga gibuhat ni namo dapat buhaton gibuhat ni namo siya nga gaan sa mong kasing-kasing. So karon na mo sa celebrate ang mga anniversary dire mga ga. Morto siya. Morto kung gusto i-share. Magluto sa tinaron dire no kay ako lang himong chip ko kay si Ting Darel ay. Ting. Okay ka na? Okay ra. Ha? Tarong ba? Daw si mga lagi. Lain lawas. Kada. Muna. Nggih. Bot ngi donggan po dapat donggan bawasi pun. Na. Very good. Thank you. Kakak Brownie, tiga kakak Brownie donggan. Magusik-usik koy. Ketiga dengan konsumo. Mayroon ta kanong kuno. Tunggu ano. Mga kalderita. Gilo. Oh, halang-halang. Luto may pohon. Tagsar kita halang-halang na sibuyas daunan. So, pohon namong goal gid kuno pohon. Nanta kuno pohon makapalitson. Litson do. Litson. Litson manok. Mga manaras lang pagka chip cook dito no. Asos tong biyahe ng mga boys ito kay practice pa may graman biugol ron nya. Layon mo kanina nag-uwan man. Layon panahon. Kani. Mga kasilong sa ko kadto no kay uwan man basi nya milantan ta magani kay na tricycle dire parking no. Biyahe papa naman dai. Ha? Biyahe?
Sakya ko ah. Kay uwan ay ahak. Bagyo naman eh. Tubig. Tana! Tana! Basay! Baha ang ginaw? Ahak mo ga. Gara may uwan kusog mayong uwan. Sa ligro na yung watay ligo. Mugong ni gara na yung kusog. Hindi na ako maklaro kay gabi na no. Klaro pa dahil gamay. Ang mga waga po na sir. Present ka mo sila. Namitingan ang nagya ko ng bagyo ko ng muot. Pare ako nagian sa Landak. Wow, ubos ang igbaw. Patay na buto. Klaro to no, klaro kuya Kim to no. Kung dito lang Yolanda na lang Yolando. Guys, Billy, Bisaya ko na ako English. Oh, mo ka rin. Pero parehas na sila. Tong, hindi ko na parehas ang bagyo. Typhoon. Uli lang yung mga gagay. Pamlabang panahon. Kaya Umalit ba? Oh, Sayo to. Asan? skilahan. Panday. Oh. Mate ka. Tuwing labay. Sabot yata nga labata. Kami mga ningar ni mga ano siya. Pogo na siya willingness na siya sa amo ang commitment og sa amo willingness to our passion no. Okay. So sir, we play music. We play music with passion na kano. So bisag wala kayo passion ng music sa ako ah. Pero sa ako gani. Pero ngara ya bungo kay pamantan music. Passionate ka. Passionate about music rata. Music lover biya ta. Are na misalay? Sige. Yayo ah. Oh. Oy, mo rin. Kita daw Sila sa tagaday. Ulo dig yaw mo. Tomatos! Oh! Wag yung slacks lagi sir. Wala mo slacks sir. Bugos lang sir. Wala ko slack sir. Ha? Tapos slack sir. Umanam. Katiritan na skilang na eh. Ah. Bok, tanabok! Uy, panguam ka race. Uy, kipara mo sukod. Oo, day. Tanabok, masakyan ko, Bok! Ikaw, sakyan ako kay nakuhan man. Murabi kang salbabida. Oy! Joke ra masakyan ka baka. Joke ra, Bok. Mintras din pa kay kusog, manguli lang. Ito tagi sa traffic light. Kung mukusog na ni siya. Kusog mo. Samutang di ka uli. Meron bahalag mabasa dati sa'yo. Di pa kayo siya kusog eh. Bagyo yun eh. Ingon ka. Typhoon. Typhoon. Ay, di ba? Hindi mo mauna yun ang gugalingon. Kung sa'yo windshield ba? Tay! Grabe na yun eh. Murag mauna yun yung giingon nila nga bagyo. Ayos kayo? Isa no? Kaya wag cellphone, mura mag-water bro. Naglakaw na ko pudong sa mga gano. Huwag asapit na tama uli. Ara sa nihunong. So, nalanay ko hangyo no sa akong mga kaila na no. Sa akong mga amigo niya nga suod o sa mga nakaila sa kuha no. Please lang ko kuan. Share sa akong mga video no. Bisag di kayo mo siya malingaw or di kayo mo ganahan. Pero way mo wa sa inyo ha, hindi siya i-share no. Bitaw, basin day. Puho no. Tungod sa inyo ha. Matuman na to tong ano, ato ang pangandoy sa kinabuhi no. Mainta pohon. Hoping nga umabot ang panahon nga makauli ta nga ano, bisan pag mag-uwan dili ta mabasa no. Makapalit na tagkuan. You know what I mean naman guro. Makapalit tagkuan payong. No, lakaw sa kabulong mga guys. Ay, mga papayo siga mong mansyon. Nanood ko rin semua. Awan eh. Ito lang siga itong balay no eh. Klaro dyan kayo. Kailalang yung mapagkita ko dyan. So, moto siya tanan karong adlaw mga gano. Ito siya tapuson kay kana gabi na niya maglungag pa ko diri. So, that's all for today. Kita-kita tanyog balik sa musunod nga vlog. Ay mo kalimot sa pag-like, comment, share, and subscribe no. That's all for today. Balik.
So ay magkalimot sa kong hangyo sa inyo ano. Please share my videos mga ga. Anoy out. Bye-bye.